17 ka kilometro kung 17 kilometers una maabot nimo ang Tibuli Tribal Village sa barangay New Sarangani Province. Kapin 35 ka mga pamilyang tribong Tiboli ang nanimuyo dinhi. Pagproseso sa abaka, ratan ug saging ang ilang nag-unang panginabuhian dinhi. Gani, sa among pag-abot sa maong lugar, naabtan ko silang kahimog basket. Samtang sa pikas bahin, kaproseso ug pinaugang abaka. Lisod ang pamuyo dinhi gawa sa halayo kini sa poblasyon sa Maito. Ulahisad sila sa pag-uswag sa panahon. Apan dinhi matud pa sa bukid ang ilang kapanginabuhian. Kapanginabuhiang usahay kulang pa sa ilang pang-adlaw-adlaw. Maiman mama among pagpuyo diri. Ang among panginabuhian, maghimog basket, magtanom ng mga abaka, mga ratan, magtanom og mga saging nga lakatan, uban pa ang mga tanom. Ang struktura sa ilang panimalay. Ipatindog kining wala migamit og lansang, higot lamang gamit ang uway. Nga matod pa sa mga residente dinhi, dili delikado panahon sa linog ug kusog nga ulan. Ingon man ang ilang hagdanan. Gani sa taas nga bahin sa ilang balay, imong makit-an ang ilang abuhan nga tupad lamang sa ilang tuluganan. Kini aron panahon sa tugnaw ilabi na sa tungang gabii, mahimo nila kining papainitan. Usa sa nakapukaw sa akong atensyon sa pagbisita ko sa maong dapit, mao ang sitwasyon sa mga kabataan. Sa ilang tinguhang makaeskwela, 7 ka kilometro ang ilang bagtason una makaabot sa ilang eskwelahan. Dinhi ko nakaila si Benny, Mark ug Alvin, mga residente sa Tibuli Tribal Village. Si Benny, 11 anyos o grade 4, puot niyang mahimong doktor alang sa ilang komunidad. Samtang si Mark, 11 anyos usab, apan grade 2 pa lamang karon. But niyang mamahimong magtutudlo. Pag-abot sa panahon, apan sa pagpangutana ko sa kung ngano, tulo sa luha ang una niyang gitubag kanako. Para matudluan ko ang akong mga kauban, kung mag-eskwela sila, ako lang magtudlo sa hilati. Walay kuryente dinhi pag-abot sa kagabhion. Mao nga lighter ang gigamit sa mga bata dinhi sa higayong magtuon sila. Apan tungod sa kawadon ug kalisod sa panginabuhian, ubay-ubay na usab sa mga residente dinhi ang mibalik sa bukid aron didto na lamang mamuyo. Apan lakip niini ang pag-undang usab sa ilang mga kabataan sa pag-eskwela. Oportunidad nga angayan untang mahatag aron sa ilang umaabot nga henerasyon, dili na nila matagamtaman ang susamang kalisod.